19 ka mga traffic violators ang naisyuhan og citation ticket human mipahigayon ang Minglanilla Police Station sa kinalit nga checkpoint sa 19 ka mga barangay sa lungsod. Ani ang report ni Femari Dumabo. Ganihang buntag gilusad sa Minglanilla Police ang one-time big-time operation subang sa mga opisyal sa barangay sa lungsod. Mukapin sa 150 ang nasita tungod sa nagkalanlaing kalapasan sa lagda sa trapiko. Sugod sa alas 10 sa buntag hangtod na sa pagkalas 11. Ilang girumbo ang sudunong kadalanan sa lungsod. Usang sitio San Vicente sa barangay Tunghaan diin 12 sa ilang nasita, napasidan-an apan ang uban nga kanunay nang nakalapas sa lagda sa trapiko sama sa kapakya sa pagsulob og helmet na isyuhan og citation. It's a simultaneous and amo na ning paghimuon kada buwan kung sa kita namo nga through this operation epektibo siya and makita nato sa niagi nga semana na atay zero crime incident sa Minglanilla. Labi pa kani mga estudyante mag-drive og kanang motor. Nya way mga lisensya ang mga ginikanan ngutang sa daig motor. Para padriban silang anak way lisensya nya minor de edad ba nang bati ba. Konsentidor nga pagkaginikanan ba. Mabitaw na mga kanang kasagaran dunay madisgrasya. Ang iduot nako ang ginikanan gyud. Karon maray mo barangay basta kuan gani kanang disgrasya gani sa motor nya madto barangay mga emergency di ko mahatag. Inyo nang tinuyuan problema na ninyo. Kamoy nang itag problema ayaw mo duolog barangay. Sa barangay Tunghaan, adunay kapin sa kagatos ka mga habal-habal driver nga nanginabuhi sa dapit. Matod di Kapitan Sara Alicaya, nagipundok na nila sila og gitabangan aron makalukat og driver's license. Apan mipasidaan ang daan si Alicaya nga dili mapasaylo ang minor de edad nga namasahero og na nagmanihog motorsiklo. Gusto ko kaning mga minor bitaw masugpo gyud. No kay kani akong gibuhat, kani akong pag-request sa PNP di ni para nako. Para manis kayuhan nila. Unsa may arang nako og mga unsa na sila kuy labot. Pero nagtan-aw man ko sa ilang ugma. Sa miaging semana, nakigtagbo ang bagong hepe sa kapulisan sa mga kapitan sa barangay sa lungsod. Nagkasabot sila nga magtinabangay aron masumpo ang kriminalidad ug sa programa aron mapabili ng kahapsay ug kalinaw sa lungsod. Ubani June Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.